Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mabati na ninyo pagbalik ang naandang programa sa PBCN o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langitnon lamdag sa kinabuhi. Matag Domingo kini alas 12 sa udto paingon sa alauna sa hapon. Ayaw takyasa kini nga programa nga madunggan sa DXKO Radio o makita usab sa RPN Channel 5 sa cable TV ingon na sa Facebook page ang programang Magatud sa Espirituhanong Pagtuo. Mga langitnong lamdag sa kinabuhi sa PBCN uban sa nagunang evangelist nga si Juan Ronilo Mangalos ug mga kauban. Mga kahigalaan at mga kaigsunan, kumusta? Mayong pagbatalingog kanatong tanan. Sa ngalan sa pagtulunan sa PBCN, kininausab ang inyong igsoon evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, magadapit kaninyo sa pagpaminaw sa usakatak ng tulumanon. Mga tulumanon nga magasaysay sa tibok nga kamatuoran nga mo'y magdala kanato sa kaluwasan. Mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master amo usab nga padayon ang pagpaabot diha kaninyo. Mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia ug kung aduna may mga basahon o referensya nga among gigamit kana dili aron supakon ang Biblia. O ang atong programa mabati ninyo dininining maong sibiyahan matagadlong Domingo dinhi sa RPN DXKO Teleradio 1368 sa dial sa inyong mga radyo mga kaigsunan alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Live usab kita sa Facebook mga kaigsunan o usab makita kita sa Parasat Cable TV sa TV5 o usab makita usab kini atong programa sa YouTube. O ang programa sa PBCN nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa mga 22 ka mga radio station Visayas ug Mindanao kita mga kaigsunan dinhi sa Cebu City dunay tay programa dinhi sa Toledo City dinhi sa Surigao City ug dinhi sa Butuan City ug dinhi usab sa Bayugan City dunay kitay programa dinhi sa probinsya sa Bukidnon dunay kitay programa dinhi sa Iligan City dinhi sa Pagadian City ug dinhi sa Dipolog City o dini usab sa Calamba, Misamis Occidental doon na kita programa. O dini sa Misamis Oriental, mabati usab ang atong programa dini sa Digsario, Radio Ultra, 1188 AM band, dini sa Cagayan de Oro City, alas 10 ngadto sa alas 11 agtak na sa Kabuntagon, matag adlaw Domingo. O dini usab sa Kabusis Power Radio, 97.9 dini sa Villanueva, Misamis Oriental, alas 7 ngadto sa alas 8 ang taknas kagabion matag adlaw Domingo. Dinhi usab sa Bay Radio 105.5 Waikurat FM dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental, alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion matag adlaw Domingo. Kumusta sa mga women's group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Og dinhi usab sa Real Beat Radio 104.9 FM dinhi sa Ingog City, alas 6 ngadto sa alas City ang takna sa Kabuntagon matag adlaw Domingo. Busa ang among mga pagpanghinaot kaninyo sa tanan nga nagsunod din atong programa. Ang among mga pagpangumusta kaninyo, hinaot mo nga naa kamo sa pagpahiluna o sa kapiskay sa inyong mga pagunahuna aron magamit sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga among igato diha kaninyo. Ang among mga pagpangumusta sa mga kaigsunan nga nagasulong kanato via Facebook live sa Alabama, dinhi sa Tennessee, West Virginia ug sa Maryland, United States of America, nila ni Juanito and Justina Makiton Hermias family, ni Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Jelaila Hermias Harrison, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton ug di brother Nicodemus Nicky Hermias mayong pagpatalinghog ug pagsud-ong sa atong programa via Facebook. At usab mo gikumusta ang atong igsoon nga kanunay usab nagsunod, Engineer Brother Derwin Mangalos, atong igsoon dinhi sa Taguluan, Misamis Oriental, Brother Jerry Kila, o atong igsoon usab dinhi sa Metro Manila, Sister Sabilin Dandasan Maksian, o atong higala usab dinhi sa Cebu, Katmon Cebu, Brother Jimmy Ditsus ug siyang pamilya.
Ato sa mga gikumusta ang mga kaigsunan kauban mga ministro dinhi sa Cebu City, Brother Samuel Montemayor, Brother Bubot Panta, Brother Johan Dilatori ug Brother Dennis Gonzales. Sa chapter president, Brother Chupilo Sibilia dinhi sa Cebu City. Mga Divino family dinhi sa Monteswerte, Carmen Bohol, mayong pagpaminaw usab kaninyo. At higala dinhi sa Malanang Opol, Misamis Oriental, Brother Richard Sandigan ug simong pamilya, mayong pagpaminaw. Atong counterpart sa trabaho dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental, sa trabaho nato sa Transwisiles Corporation, Brother Tarsing Asierto dinhi sa Villanueva ug simong pamilya, mayong pagpaminaw. Sa mga kaigsunan nga sulod sa BBCM compound, ang mga kauban usab nga mga ministro nila ni Brother Hermanis Macarayo ug uban pa diha, sa akong pamilya, sa akong asawa si Naida ug sa akong mga anak. Og niadtong gusto magpadangat sa mga pangutana, mga higalag, mga kaigsunan, ipadangat lang kini sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938-768. Ako sabdiay nga gipanawagan ng mga kaigsunan nga karong Agosto 19 nining tuig 2020 monusab ang atong selebrasyon sa spiritual birthday sa atong magtutudlo August 19. Basag yawag ang tanan niana sa pagtambong o dili lang kana kay do naman kita tulo ka panagtigom nga paghimuon sulod sa usa ka tuig, mao kini ang Marso 10, ang December 29 usab og kini karong palaboton ang August 19. O garon sa pagpadayon ihatag ko kamo sa kauban nga mga ebanghelista o ministro mga paila sa ilang kaugalingon. Kamusta kaninyong mga higala ug mga kaigsunan kini sab si Brother Rumi Rama Kamos, katambayayon karon sa pagatuod kaninyo sa kamaturan aron makapadangat kanato ngadto sa para pangkaluwasan. O karon magpaila pa ang usa pa ka ministro. Kumusta og mayong kautuhon kanatong kanan? Kini si Brother Cesar Pateo magkiguban usabin ning ato ang programa mga ligitong namdag sa kinabuhi. O ako na lang mga pagpakumusta sa tanang kaigsunan, kutob sa nagtanaw o usab sa nagmonitor, labi na usab diha sa PBCN compound. Kumusta kaninyo? O sa tanan na lang gayod, di man pwede nga tagsa-tagsaon mo sa pagpangumusta tungod sa napakadaghan ninyo mao nga ingon lang ni ana nga mo ang mga panghinaot nga unta inyong sundan kini atong programa matag Domingo. O aron sa dili paglangan ibalik ko kamo nga tukang Brad Ronnie aron sa pagisigot sa mong tema. Nining higayon na Brad Cesar, Brad Rumi dili nato makauban ang atong Executive Vice President at the same time Chief Minister sa PBCM Reverend Charlie Junio tungod kay doon na siya importante karon nga giasikaso busa kita lang ang iyang gitahasan dinhi sa pagpahigayon sa atong programa para maiabot o maipaabot ang mga kamatuoran sa mga kahigalaan o mga kaigsunan nga nagapaminaw sa atong programa. So ato lagi kumusta sa Reverend karon sa iyang mga pag-asikaso o sa iyang pagpamati usab sa atong programa. Nining higayon na mga kaigsunan ang topiko nga atong pagahisgutan kabahin kini sa among paghan-ay sa mga katarungan dinhi sa dapit sa Espiritu Santo nga among gipailang katumanan nga nagpakatao ang among magtutudlo Master Tomas D. Junio Sr. nga dili kalimot nga gisupa kini sa mga ubang mga pagtulunan nga usa na niini ang misupak ug mikuraw sa atong doktrina. Brad Cesar, Brad Romy mao ang pastor sa Sabadista, Mitchell Bindilio o dili lang kay kini si Mitchell Bindilio ang pastor sa Seventh Adventist Church mo ni kuraw sa atong doktrina, bisan pa ang mga tigpamaba ni Commander Lahi, mga mahal nga tigpaminaw. Busa ang amuha na sa pagpahigayon sa mga paghanay sa pagtubag o pagdipinsa nga ilang gipakasayop ang dapit dinhi sa PBCM nga dunay pagpahigayon sa mga kaligunan isip mo'y ilhanan sa kabag-uhan sa mga katawhan nga nangalagad sa dapit sa Espiritu Santo. Ang mahibaluhan nga matag katumanan mga higalag mga kaigsunan adunay preparasyon ng daan nga maoy iyang kuhaan sa pagpamatuod sa iyang pagkakatumanan, pero ang timan-an nga wala itug-an sa pinasugdan mga mahal nga tigpaminaw. Muna atong ibasi karon sa mga nakasulat sa Biblia. Kinsaman ang mga katumanan nga dunay pagpreparar nga daan nga aduna siya'y gikuha nga pagpamatuod isip sa iyang pagkakatumanan pero wala gitug-an sa pinasugdan. O kung nagisgot kita og katumanan mga higalag mga kaigsunan nga maoy
mukuha aron sa pagpamatuod may katumanan sa dapit sa anak sa Dios nga kunang atong Ginoong Jesucristo baduna usab katumanan sa dapit sa Espiritu Santo nga among gipaila si Master Tomas D. Irineo Sr. ug ang mga katawhan nga nasakop sa katumanan sa Espiritu Santo naghupot sa ilhanan og mga kalig-unan nga usa na niini ang pagpaningsing o singsing nga sa lain nga pagkatawag gihulagway kini sa Biblia nga signet or signet ring. Singsing o signet ring. Isip maoy kabag-uhan. Og ang among magtutudlo nga si Master may gibasihan og may gikuhaan sa pagpamatuod niini nga nakasulat sa Biblia mao ning sa Lucas 15 nga kapitulo bersikulo 11 ngadto sa 24. Pero tahasan o grabe nga pagsupak niini sa pastor sa Sabadista nga si Mitchell Bindilio. Atong ipabati ang iyang tingog mga hikalag mga kaigsunan kay dinhi may magbase sa amuang pag-counter o pagtubag niini mga kaigsunan. Makaturangan ng bapod nga kining gibasihan o gigamit o gikuha sa among magtutudlo isip basihanan sa pagpamatuod kanamo nga iyang katawhan nga pagpamatuod isip kaligunan kung kinibay makatarunganon ang paghilabot ni Mitchell Bindilio og pag-explain niini. Og naa ba po niya ang katungod sa pag-explain niining dapita. Niya, atong ipabati mga mahal nga tigpaminaw aron dinhi nato ihanay ang atong mga pagtubag sa pag-atake o sa pagsupak nining pastor sa Sabadista Mitchell Bindilio. May ilang gamit, Lucas 15 ba yan? Gikas 11 na ila, ato nantos 23, kaya ganda natos panahon. 23 daog dada dinhi ang nating baka nga gipatambok og gihawa kini 23 21 og migakus og ang anak ningon kaniya amahan nakasala ko batok sa langit ug sa imong matubangan ug di na ako takos pagatawgon pa nga imong anak himuha na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan apan ang amahan ningon sa iyang mga ulipon dad-an ninyo dinhi sa madali ang labing maayong kupo ug gisulob kini kaniya o butangig singsing ang iyang kamot og sa patusi ang iyang mga tiil. Hunong sata, naabay din yung das Biblia nga, bayari ng singsing nga? Nga singsing ra may gisolob, nga naman yung pagkapinan mo na grosaryo. Di ba mo? Pag-share diha ay. Radical. Ha? Tanan. Ayos, ila ko ng pagsulob singsing, ilhanas pagkabago. Sa bago ha? Kaya di ba ko mo ito yan? Sa Biblia, wala ba nagbabayari ay? Ang tumigan siya makabayan. Ay, ang tao, nasa po kayo tayo nagtoon. Resulta lagi mas imong amahan piki ng Espiritu Santo. Asa ba pa ka? Atong nabati Brad Cesar, Brad Rumi, mga hikalag mga kaigsunan ang tingog ni Mitchell Bindilio pastor sa Sabadista mahitungod sa iyang paghatag o komento sa akong gisitar nga sita sa Lucas 15 11 ngadto sa 24 nga mo'y gikuhaan sa atong magtutudlo Brad Cesar mahitungod sa singsing isip mao'y kabag-uhan niadtong anak nga nagmausikon gitawag mo nagprodigal son nga doon nagpagbag-o siyang kagulingon nga nakamata siya siyang gibuhat sa pag-usik-usik sa katigayunan nga gihatag sa amahan ngadto kaniya nya nahurot man ang kabtangan nga gihatag sa amahan ngadto kaniya nakamata siya sa iyang pagpatuyang ibalik ngadto sa iyang amahan o niya gibutangag singsing ang iyang kamot isip nga matud pa nga kining anak dunay pagbag-o siyang kagulingan ato man karon nga matagad og unsa gid ang kinatibuk-an nga unod nianang gigamit o gikuha sa atong magtutudlo nga isip gipatuman dinhi kanato nga mga katawhan sa PBC nga nagsuotag singsing. Pero ang gusto ni Mitchell Bindilio kay doon na kuno'y pagpakapi na to. Unya, ang Biblia daw, wala man magisgot nga ang singsing gipabayran. Nahibalo man kami niya na na mo na gigamit aron nga unayon mi nga masupalpal mi nga kanang singsing din na gipabayran na. Wa mi maglimod ninyo mga mahal nga tigpaminaw nga ang singsing nga ginakuha sa mga membro sa PBC adunay nag-involve kinig kwarta kay amo man ning gibayaran ingon nga among gipalit. Pero ang pagpalit niini dili niingon nga natigom aron maoy isweldo namo nga mga ministro sa pagtulunan sa PBC. Di ba, Brad Cesar? Oo. Lahi naman sa pastor sa Sabadista nga ilang mga pagkolekta din na silang pundok dito kuhaon gikan sa ikapulo dito kuhaon ang sweldo sa mga pastor or mga ibanghilista. Kanamo nga mga ministro sa PBC mo anamo nagilimot. Pero ang punto nga among gipamatud-an
gikan sa pagkuha ni master niya na kadtong singsing isip kabaguhan. Pero matod pa niya, gusto gid niya di ay nga kung unsay nakasulat din na mao ra gyud i-implement ug mao ra gyud tumanon. Mao lagi na ang among giingon. Kinang pastor sa Sabadista, iyang gipangahasan pagtaak ug pag-explain ang dapit sa pagkutlo ni master niya nang sitasa para dinhi kanamo nga nagsuot og singsing. Nayon sa ka panultihon Cesar Brad Ruling akong basahon sa ka Proverbs saying matud pa. Stupid is the man who takes the right of another to prove something he has no right, but does not fit the intention of the concerned party. Sa atong pinulungan, humog ang tao nga manguha og katungod sa iyang isig katao aron siya mismo ang mupamatuod nini pero dili sibo sa gipasabot sa maong tagtungod. Ang mahitabo niini sama sa gibuhat nining pastor sa Sabadista, mabutang karon siya nga naghinungog tungod kay iyang gipangahasan sa pag-explain ang dapit nga sa pagpamatuod nga gikutluan o gikuhaan sa among magtutudlo. Nga unta kami lang mo dunay katungod nga mo explain. Paminawa lang ang among explanation. Pero kung gusto gid si Mitchell Bendilio nga ang whole context ipatuman dili man ingon niya na ang pamaagi. Paminawa lang. Nga magkuhatag mga pahayag sa Biblia isip atong gamitong ehemplo nining paggamit sa atong magtutudlo sa Lucas 15 versikulo 11 ngadto sa 24. Brad Cesar, atong adtuan ang kapanahunan sa katawan nga nangalagad sa unang panahon kang Hiuba nga mao si Moises. Unsa ba ang atong matagad sa Biblia nga nakasulat sa pagpahayag ni Moises o sa kapropeta sa Dios sa unang panahon nga nangalagad kang Hiuba? Sa di pa ko mo tubag na Bradone, ako sa nga ipahayag kang Mr. Bedilio. Dili ikaw maoy mo pa matuod sa mo ang mga doktrina. Kami mao ang tag-iya sa balay busa. Kami may mo explicar ni ana, dili kay ikaw. Og tanaw na to Brad Cesar nga ang iyabang himo sa pag negative comments din kung mulusot ba nga nasayop kita sa atong paggamit og nasayop ba nga atong magtutudlo sa paggamit niining bersikulo sa Biblia nga mo'y gibasihan alang sa kabaguhan natong mga membro sa PBC nga nagsuot kitag singsing. Ano ya? Atong basahon ang kanhing mga kapanahonan sa panahon kang Moises kay mo man ni mo patinaw. Atong basahon ang nakasulat sa numero sa iyang kapitulo 21 bersikulo 1 ngadto sa 5 paminawa ang pahayag sa Biblia niingon. Og sa nakadungog ang Kanaanhon ang hari sa Arad nga nag-ingon nga nagpuyo sa habagatan matud pa nga nagapaingon nganhi sa Israel ang Israel sa dalan sa mga magpapaniid nakig-away siya batok sa Israel og nakuha ang uban kanila nga bihag og ang Israel nagbuhat og saad kang Hiuba og mingon sa pagkamatuod kung itugyan mo kining katawhan sa akong kamot pagagubon ko ang ilang mga kalungsuran. Og si Hiuba nagpatalinghog sa tingog sa Israel. Og gitugyan ang Kanaanhon og iyang gibungkag sila og ang ilang mga kalungsuran. Og ginganlan ang ngalan niadtong dapita Horma. Og mingpanaw sila gikan sa bukid sa Hor sa dalan sa dagat nga mapula sa paglibot sa yuta sa Edom og nangaluya ang kalag sa katawhan tungod sa dalan og nagsulti ang katawhan motong Israel batok sa Dios og batok kang Moises nganuman matud pa sa Israel nga gipatungas ninyo kami gikan sa Ehipto aron mangamatay kami nining kamingawan kay walay tinapay og walay tubig ug ang among kalag giluod niining tinapaya nga hilabihan kagaan. Atong timan ang mga hikalag magigsunan sa gibasas nga ubang ministro Brad Cesar Patio nagisgot kini sa katawang Israel nga dunay pagpakig-away sa mga Kanaanhon. Unya, ang katawan nga Israel nagbuhat og saad ngadto kang Hiuba nga matud pa sa pagkamatuod kung itugyan mo kining katawan sa akong kamot pagagubon ko ang ilang mga kalungsuran mao ko to ang saad nga gihimo sa katawang Israel ngadto sa Dios nga si Hiuba. O nagpatalingo usab ang Dios nga si Hiuba ngadto sa Israel ug gitugyan ang Kanaanon sa ilang mga kamot ug gibungkag sila og ang ilang mga kalungsuran. Unya human ini mipanaw ang katawhan nga Israel dito sa bukid sa Hor
sa dalan daw nga dagat nga mapula unya sa paglibot sa yuta sa Edom. Nangaluya ang kalag sa katawang Israel tungod sa dalan. O sa ilang kaluya, nagsulti sila kabatok sa Dios, nagsulti sila batok ba sa Dios ang katawang Israel ngadto kang Moises. Nga ilang rason nga naman nga gipatungas daw sila gikan sa Ehipto aron mga matay nining kamingawan kay wala kunoy tinapay og tubig nga ilang makaon matud pa sa pagpayag sa katawang Israel. Na unsa bay gibuhat dayon sa gibuhat sa Dios ngadto sa katawang Israel, Brad Cesar, sa diyang naghimo og pagsulti og batok ang katawhan nga Israel ngadto sa Dios ug ngadto kang Moises. Unsa ba dayon ang gihimo sa Dios ngadto kanila? O ipadayon tala pagbasa ngadto sa 6 ngadto sa 9 ingon ini ang resulta. Og ang katawhan gipadad-an ni Hoba og mga bitin kay katong nagreklamo lagi sila about sa ilang pagkaon nga hilabihan kuno ka gaan ang mga tinapay. Nag-ingon dayon diri og ang katawhan gipadad-an ni Hoba og mga bitin nga mapintas og sila nagpamahit sa katawhan og nangamatay ang daghan nga katawhan sa Israel. Og ang katawhan mingadto kang Moises og nag-ingon, nakasala kami tungod kay kami nagsulti batok kang Hihuba og batok kanimo. Magampo ka kang Hihuba, lugar ng Israel, nireklamo ngadto sa kang Moises, nag-ingon, magampo ka ngadto kang Hihuba nga kuhaon niya kanamo kining mga bitina. Og si Moises nagampo tungod sa katawhan og si Hihuba mingon kang Moises, magbuhat ka og usa ka bitin nga mapintas og kini ibutang mo sa ibabaw sa usa ka bandila og mahitabo nga bisan kinsa nga pahiton sa diha nga mutan-aw niini mabuhi siya. Og si Moises nagbuhat og usa ka bitin nga tumbaga og gibutang niya sa ibabaw sa bandila og matabo nga kung adunay bitin nga makapahit sa bisan kang kinsa sa diha nga siya makatan-aw sa bitin nga tumbaga mabuhi sila. Busa ang gihimo dahil sa Dios nga higalag magagisunan tungod kay nakigbatok o nagsultig batok ang Israel nga katawhan ngadto sa Dios ug kang Moises. Gipadad-an sila sa Dios nga si Jehovah og bitin nga mapintas o sila gipang pamahit ang katong katawhan ng Israel ug nangamatay ang daghan nga katawhan sa Israel. Unya tungod kay gipangpahit man sila sa mapintas nga bitin nga gipadala sa Dios ngadto sa katawang Israel, nag-awhak ug naghangyo ang katawang Israel ngadto kang Moises ug nag-admitar sa ilang kasaypanan ug misulti nga matud pa na sila nakasultig batok sa Dios nga si Jehovah ug kang Moises. Busa gihangyo nila si Moises nga mag-ampo ngadto kang Jehovah aron kuhaon niya ang mga bitin nga gipadala ni Jehovah aron nga dili sila mga matay. Og si Moises usab nihimo sa pag-ampo tungod sa katawhan. Og gidungog usab ni Jehovah ang pag-ampo ni Moises og matud pa sa gibasa sa Biblia o nabasa sa Biblia og si Jehovah mingon kang Moises magbuhat ka og usa ka bitin nga mapintas. Mao lugod ni ang kondisyon ngadto kang Moises sa hangyo sa katawang Israel. Magbuhat ka og usa ka bitin nga mapintas ug kini ibutang mo sa ibabaw sa usa ka bandila sa ato pa ibabaw, iisa ibutang dito sa ibabaw sa bandila. Og mahitabo nga bisan kinsa nga pahiton sa diha nga mutan-aw nini mabuhi siya. Og si Moises nagbuhat og usa ka bitin nga tumbaga, kato pa dili literal nga bitin kay tumbaga mao man ang murag larawan kan bronze. Murag bronze ba? Wow. Tumbaga, murag silver. Kana. Unya gibutang niya sa ibabaw sa bandila katong gibuhat ni Moises nga bitin nga tumbaga og mahitabo nga kun adunay bitin nga makapahit sa bisan kinsa sa diha nga siya makatanaw sa bitin nga tumbaga mabuhi sa ato pa day katong bitin nga tumbaga nga gibutang ni Moises sa bandila isip sumpa kato mga higalag mapensunan sa katawhan nga Israel sa pahiton sila sa mapintas nga bitin nga gipadala sa Dios dili sila mamatay kung makatan-aw sila niadtong gibutang ni Moises o gibuhat ni Moises nga bitin nga tumbaga gibutang dito sa bandila mga mahal nga tigpaminaw. Unsay pagtulunan nga tong nakuha nini mahitungod nini mga mahal nga tigpaminaw. Ang gisgutan din nga dunay gibutang nga bitin nga tumbaga dito sa bandila. Unya ang pangutana kinibay sa pag-explicar ni Moises nini gipahayag ba niya nga kinirabang akong gisulat ani kuhaon ra ba ni sa atong Ginoong Hesukristo pag-abot niya? Di ba wala brad sisa? Wala ni usa nga atong masabot dinhi nga pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo iyaning kutlon o iyaning kuhaon nga pagpamahayag. Karon mo ni siya nga tungod kay wala man pero
pag-abot bagid sa atong Ginoong Kristo, Brad Cesar, wa bagid niya Brad Rumi, Brad Cesar, nga kining bahina sa gisulti ni Moises, wa ba kini kuha sa atong Ginoong Kristo sumala sa pagpahayag sa Biblia, Brad Rumi, kining gisulti ni Moises nga may tumbaga nga bitin nga gibutang dito sa bandila aron nga kadto isip sumpa nga kung ang mga Israelin noon pahiton sa bitin nga mapintas mabuhi sila basta maglantaw sila didto sa bitin nga tumbaga nga gibutang ni Moises. Kinibay gikuha sa atong Ginoong Kristo, Brad Rumi, sumala sa Biblia. O ato lang pagabasahon Brad Romy kini nakasulat sa nakasulat sa Juan kapitulo 3 bersikulo 14 hangtod sa 15 nagingon dinhi. Ug maingon nga ang halas giisa ni Mrs. didto sa kamingawan. Maingon man usab kinahanglan iga-isa ang anak sa tao aron ang tanan nga musalig kaniya makabaton sa kinabuhing dayon. So sa atong pangutana kung kini ba gikuha ni Kristo sa atong Ginoong Kristo ang pahayag dito sa Números 21 nga kapitulo bersikulo 1 ngadto 9. Dunay pagsahit niya. Kay matud pa. Og maingon nga ang halas giisa ni Moises dito sa kimangawan. Nagsahit na dito ang pagbayad sa atong Ginoong Kristo nga dunay giisa si Moises nga halas mao matong tumbaga nga gibuhat ni Moises nga gituman niyang sugo sa Dios buhaton og ibutang sa bandila. Gisayat na sa atong Ginoong Kristo dito sa kamingawan maingon man usab kinahanglan igaisa ang anak sa tao aron ang tanan nga mosalig kaniya magabaton sa kinabuhing dayon. Sa pagkutlo o sa pagkuha sa atong Ginoong Kristo niini gingon lang nga og maingon nga ang halas igaisa o giisa ni Moises dito sa kamingawan maingon usab kinahanglan usab igaisa ang anak sa tao. Sa tuba si Kristo kinahanglan po daw iisa. Di pa nag-ing dito nga dunay giisa. Pero sa giisa sa Números 21:19 kadtong bitin nga tumbaga gibutang sa bandila. Na kung atong istruktuhon sama sa pagpanabot sa pastor sa Sabadista nga kung unsay nakasulat mo gi tumanon kung imong kutloon kinibang bahina tumanon gid ni Kristo nga si diyang maisa siya adto po just tumoy sa bandila mabutang tungod kay ang gikuha niya pagkutlo sa Biblia ang giisa nga o ang gibutang nga bitin nga tumbaga sama nga naisa dito gibutang sa bandila. Ingon ba niya na? Mga mangatig paminaw mo ng masaypan ni Bendilio sa sulod o pag-explicar nga dili ikaw mo ay tagtungod nga mo explicar niini. Karon atong susiyon Brad Cesar sa Biblia. Nganong dili pwede nga pag-abot sa atong Ginoong Kristo nga din iyang giingon ang iyang kagulingon nga maisa ang anak sa tao. Sa diyan maisa ang anak sa tao, aduna dayon mga musalig kaniya og makabaton sa kinabuhing dayon. Nganong dili pwede nga kadtong gi-explicar sa Números nga ang bitin nga tumbaga adto sa bandila unsa ba day ang paghulagway sa atong Ginoong Kristo sa Biblia? Mga mga kaigsunan og mga tigpaminaw. Ang atong Ginoong Kristo gitagna nga siya bandila sa gamot ni Isay. Asa ang prueba sa Biblia, Brad Cesar, nga gitagna nga dunay gamot ni Isay nga gitawag nga mutindog ingon nga bandila? Aniya kani mabasa sa nakasulat sa Isaiah sa iyang kapitulo 11, bersikulo 10, ingon ini ang pahayag sa Biblia. Og matabo niadtong adlaw nga ang gamot ni Isay nga nagatindog ingon nga usa ka bandila sa mga katawhan. Kaniya mangita ang mga nasod o ang iyang dapit pagapahulayan mahimong mahimayaon. Busa sa gibasa mo Brad Cesar may tagna niini nga adunay gamot ni Isay nga matud pa nagatindog ingon nga usa ka bandila. Brad Rumi, kinsa kini si Isay nga matud pa may gamot siya nga magatindog ingon nga usa ka bandila sa mga katawan? Kinsa ba kini si Isay sumala sa Biblia, Brad Rumi? Atong pagbasahon lang dinhi Brad Romy kini nakasulat sa Salmo sa iyang kapitulo 72 bersikulo 20 nagingon dinhi. Ang mga pag-ampo ni David, ang anak nga lalaki ni Isay natapos na. Busa kini day si Isay mga higalag mga kaigsunan amahan kini ni David. Sa ito pa, ang gamot ni Isay, nga kini si Isay amahan ni David, may mutindog ingon nga bandila. Sa ito pa, kining mutindog nga ingon nga bandila, kaliwat ni David, nga gamot kini ni Isay. Nakinsa ba, Brad Cesar, sa Biblia? Ang giingon nga kaliwat ni David,
nga gamot ni Isay nga mutindog ingon nga bandila sumala sa Biblia. Walay lain, ang gitugan, sumala sa ato mabasa din ang atong Ginoong Hesukristo. Sumala sa pinadayag sa iyang kapitulo 22, versikulo 16, ingon niyang pahayag, ako si Jesus, mao ang nagpadala kaninyo sa akong manulunda, uban niining pagpahimatuod alang sa mga iglesia. Ako mao ang gamot o ang kaliwat ni David. Ako mao ang nagasidlak kabituon sa kabuntagon. Busa ang gamot ni Isay nga kini si Isay amahan ni David o ang giingon nga dunay bandila nga mutindog mao diay nga atong Ginoong Hesukristo mga mahal nga tigpaminaw. Busa kung balikan ta ang 3 nga kapitulo sa Juan bersikulo 14 ngadto sa 15 nga sa diyang gikutlo gikuha ni Kristo ang pagpahayag sa Números kapitulo 21 bersikulo 1 ngadto sa 9 nga dunay bitin nga tumbaga nga gibuhat ni Moises o gibutang dito sa bandila. Dili mahitabo nga buhaton pod kana sa atong Ginoong si Kristo nganuman tungod kay si Kristo sa dihang maisa siya dili man ingon nga nabutang pod siya dito sa bandila ngano tungod kay si Kristo mga higalag mga kaigsunan bandila na pod siya. O tanawa sa gikuhaan sa atong Ginoong si Kristo dili ang whole context oy mo'y gi papa-implement nga mao gi pangitao na to pag-abot ngadto sa katumanan nga nagkutlo niini. Ha? Busa mga mahal nga tigpamanaw, ingon niya na ang pagpahayag sa Biblia. Karon, Brad Rome, ang gingon sa Juan kapitulo 3 bersikulo 14-15 nga maingon nga adunay pag-isa si Moises sa gingon sa pagpahayag nga ang halas giisa ni Moises dito sa kamingawan maingon man usab kinahanglan igaisa ang anak sa taon. Sa ba ang gihulagway o ang ipasabot sa gingon nga pag-isa sa anak sa tao nga sa atong nasusi mao kini ang atong Ginoong Hesukristo kini bay nagpahayag ba kini mahitungod sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo, Brad Romy? Ato lang pagkabasahon kini nga kasulat sa Juan sa iyang kapitulo 12 sa iyang bersikulo 31 hangtod sa 32 nagingon dinhi. O karon mauna ang paghukom ni ining kalibutana. Karon palagputo na ang punuan ni ining kalibutana. O ako sa ikaisa na ako gikan sa yuta makakabig sa tanang tao nganhi kanako mao kana Brad Rooney Sa 13 sa 33 o 33 sa pagbasa. Oy, padayon kini gisulti niya aron sa pagpasabot sa paagi sa kamatayon nga iyang pagkakamatian. Busa ang katudang gisgutan nga maingon nga ang halas giisa ni Moises dito sa kamingawan ingon man usab ang anak sa tao iisa ang pag-isa diay mo diay nga ang atong Ginoong Hesukristo mo sinati sa kamatayon nga sa diyang ikaisa nga gikan sa yuta matakabig sa tanang tao nganhi kanako so gipakita na ang kalainan mga mahal nga tigpaminaw. Sa giisa si Kristo, mga mahal nga tigpaminaw sa Biblia gigog bandila, dunay makabig nga mga tao. Ang kalainan dito sa iyang gikuhaan sa Números 21:1 at 2:9, ang giisa nga halas katumbaga dito sa bandila, dili to para pagkabig sa mga tao, kundi para sumpa sa mga taong Israelinon o dili sila mamatay sa diyang paakon sila sa mapintas nga bitin nga gibutang o gipadala sa Dios nga siyo bangad to sa kataong Israel kay nagsulti silang kabatok sa Dios. Tanawa ang kalainan gipatuman ba word for word ba nga gipatuman sigon sa gusto nining pastor sa Sabadista nga iyang gipaningil diha nya na ako nupoy pagdugang di man gud ka magbuot sa katumanan among gidugang ang mga kaligunan gawa sa singsing naa ang rosaryuan ug ang divine books. Paminawa lang ang explanation namo nga mga ministro sa pagtulunan sa Biblia. Kini ba nasayop ang atong Ginoong Hesukristo nini? Mga mahal nga tigpaminaw tungod kay ang whole context dito sa iyang gikuhaan sa Números 21:9 wala man ma-implement sa iyang kapanahonan tungod kay ang pag-isa niya dito sa nga mao ang kamatayon niya makakabig man daw siya sa mga tao samantalang katong pag-isa sa tumbaga nga halas dili man pagkabig ang mahitabo niadto kundi mao kadto ang sumpa mga mahal nga tigpaminaw sa mga tao nga kung mapakan sila sa bitin nga mapintas dili sila mamatay kung
mulantaw lamang sila niadtong tumbaga nga halas nga gibuhat ni Moises gibutang sa bandila. Kining pastor sa Sabadista sa tinuod na pa ni sa panahon sa atong Ginoong Kristo, usa na ni nga mo komentaryo musupat ani ngano man nga gikutlo mo na gini pastor Brad Cesar ngano gikutlo nimong numeros mo nimo gipatuman ang tanan ng mga nakasulat dina nganong di man mao sa pag-abot niya mausab kana mga mahal nga tigpaminaw sa dapit sa pagtulun-an sa PBCM kang master nga nagkuha siya sa Biblia ato nang sayron karon dili nimo pangitaon nga mao i-implement kung unsa ang nakasulat sa Biblia kay ang may punto lang ug may kaning importante lang nga pagpayag sa Biblia nga mo'y gikuhaan sa among magtutudlo nga mo'y gituman dili kanamo nga mga katawan sa bibisig isip kaligunan nga namin ang alagad sa dapit sa Espiritu Santo. Karon Brad Cesar, pag-ingon sa Biblia sa gibasa sa kaubang ministro Brad Rumi nga inig matud pa og ako sa ikaisa nga ako gikan sa yuta makakabig sa tanang mga tao sa tanang tao nga gikan ko sa ato ba ako dai muto o sa diyang maisa siya ang pag-isa mo tong iyang kamatayon pero naagid po gipakita nga dunay musupak mo po sa atong sistema nga sa diyang dunay pagkutlong atong magtutudlo kabahin sa kaligunan o kabaguhan nato dunay po'y musupak pero dunay po'y mutuo usab niini nga sama sa panahon kang Kristo dunay po gyapon mutuo sa diyang natuman ang nga siya iisa nga ang pag-isa mo to ang iyang kamatayon. Sa Biblia, Brad Cesar, doon na ba atong kakuhang example nga doon na mga tao nga dili gyud mutuo sa atong Ginoong Kristo gani sa iyang pagkamatay. Naghimo sila og mga buluhaton nga dili gyud makuha ang lawas sa atong Ginoong Kristo dito sa lubanan kay gingon nga mabanhaw siya. Unya babanhaw siya basig kuhaon ko sa mga tinun-an niya musugilon din nga nabanhaw. Na ba sa Biblia, Brad Cesar, nga mga tao nga di gyud mutuo sa atong Ginoong Kristo? Na sama sa nining ato pong panahon karon sa Espiritu Santo naaga po yung mga tao nga magsusupak sa kamatuoran di man nakalikayan sa panahon sa atong Ginoong Kristo naaga po na basahon ta gani kini nakasulat sa Mateo sa iyang kapitulo 27 bersikulo 62 ngadto sa 66 ang atong pagbasa ingon ini ang pahayag sa Biblia og sa pagkasunod nga adlaw sa ato pa tapos adlaw sa pangandam ang mga saserdote nga punuan ug ang mga Fariseo na nagtigom sa tubangan ni Pilato og mingon kaniya, Senyor, nahinumdum kami katong mga saserdote ha. Nahinumdum kami nga kadtong limbungan ang ipasabot ani si Kristo. Sa buhi pa siya nag-ingon tapos sa tulo ka adlaw mabanhaw daw puno ang atong Ginoong Kristo. Giingon din ni tapos sa tulukad la mabanaw ako busa magsugo ka giinan lugar si Pilato sa mga Pariseo magsugo ka nga ang lubnganan pabantayan pag-ayo hangtod sa ikatulong adlaw kay tingali unya adtuon ug kawaton siya sa iyang mga tinun-an ug unya manugilon siya sa mga tawo nga mag-ingon nabanhaw siya gikan sa mga patay ug ang ulahing limbungan mulabaw pa unya hinuon kangilad kaysa nauna og si Pilato mingon kaniya pagkuha kamo og mga bantay nga sundalo makaw kamo og himuan ninyo kini nga malig-on sumala sa iyang mahimo og sila naglakaw og ilang hilig-on ang lubnganan pinagi sa pagtindi sa bato o sa pagbutang dito sa mga bantay. Sumala sa itong nabasa, nga natong unang kapanahonan, na agya pwede mo to, kay gani giinan magali si Pilato sa mga tao, sa mga Pariseo, nga nag-ingon na batong limbungan nga, mabanhaw kuno siya sa ikatulog adlaw niya, giinan niya si Pilato nga, pagkuan mo bantay ka basi kawato na si Kristo sa iyang mga tinunan kibalik nga karon sa may atong makuha lugar nga kuan kahimtang lugar mao siya kalikayan ni nga sa kaning kapanahonan sa atong Ginoong Kristo doon nagyoy mga tao nga magsusupak di ispod malikayan nga ni atong panahon sa Espiritu Santo naapoy mga tao nga masupak gyapon tinuod kana og ang punto nga atong gikuha dinhi sa panahon nga giisa nga atong Ginoong Kristo nagisgot man gud dito sa 12:31 ug 33 nga doon na po'y makabig nga mga tao
Pero atong gipakita po nga doon lagi mga tao isip himplo sa kapanahonan ni Kristo nga di gyud mo to gani naghimo sila mga lakang nga ilang bantayan matud pa doon na ditoy mga nagpahayag si Pilato nga kinahanglan nga bantayan ang lubnganan sa atong Ginoong Hesukristo kay sa pagsugilon lagi nga dunay gingon nga basin niya adtuon og kawaton siya sa iyang mga tinunan kay natud pa nanugilon man ang mga tinunan sa mga tao nga nag-ingon mabanhaw siya gikan sa mga patay. So motong ilang gibuhat nga ila gitong gipadat-an og mga bantay ang lubnganan sa atong Ginoong Hesukristo. Pero katubang na nagbantay sa lubnganan sa atong Ginoong Hesukristo, Brad Cesar, nga gisugo sa mga saserdote, sa mga punuan nga mga saserdote ubos sa pahigayon sa atubangan ni Pilato katubagay wagid sila mutuo sa atong Ginoong Hesukristo, Brad Cesar, sa diyang nahitabo na gyud ang panahon nga nabanhaw ang atong Ginoong Hesukristo sumala sa Biblia. Basahon ta lang ang sumpay, Bredone. Sumala gyapon sa akong ibasa. Kaya ang gibasa mo ang Mateo 27 man kapitulo. Imong ipaibabaw sa bersikulo 50 ngadto sa 54. Ako ipaibabaw pagbasa gingon dinhi. Og si Jesus miusab pagtuaw sa makusog nga tingog ug unya mitugyan sa iyang espiritu. Og tanawa ang tabil sa templo na nagili sa duha ka bahin gikan sa taas ngadto sa ubos. Ug ang yuta mikurog ug ang mga pangpang nangasit-at. Og naabli usab ang mga lubong og namangon ang mga daghang mga lawas sa mga balaan nga nangamatay na. Og sa nakapanggula sila gikan sa mga lubong at lugar mga nangamatay sa iyang pagkabanhaw nabanhaw lugar atong Hesukristo ngadto sila sa syudad nga balaan og mipakita ngadto sa daghang mga tao og sa diha nga ang kapitan ug ang iyang mga kauban nga nagbantay kang Hesus nakakita sa linog ug ang mga butang nga nakahitabo sila nangahadlok pag-ayo og miingon sa pagkatinuod kini siya anak sa Dios na po day mituo po di Ebradon. Taliwala lugar nga ang uban wa mutuo pero dili po ang tanan nga wala mutuo doon na po mituo sa diha nga nabanhaw ang atong Ginoong Hesukristo. Kay kadtong mga nagbantay sa lubnganan sa atong Ginoong Hesukristo sa diha nakakita sila nga nabanhaw mingon man sa pagkatinuod kini siya anak sa Dios. Sa to pa mituo sila sa atong Ginoong Hesukristo takdo sa katumanan sa gibasa sa Juan 12:31-33 nga sadyang iisa na ang anak sa tao nga mga tong Ginoong Hesukristo nga mao to ang pag-isa mao to ang iyang kamatayon do na pud kunoy makabi. So gipakita sa Biblia. Busa ang pagpahayag sa pagkuha sa atong Ginoong Hesukristo mga tigpaminaw dito sa Números 21:19 sa pagkuha ni Kristo nini. Daghan ang mga pangatarungan nga iyang gipagawas pero ang whole context sa Números dili maoy gituman. Mausab sa among magtutudlo sa pagkuha o sa pagkutlo niya sa Lucas 15 dili ang tanan nga nakapahayag maoy ipahinabo mao kanay angay gyud nga Bantayan nila. bantayan og inyong mahibaluan. Kay unsa ba di ay ang atong basahon unsa ba di ni ang whole context sa Lucas 15 nga kapitulo bersikulo 11 ngadto sa 24 gisgot kini god sa sambingay mahitungod sa anak nga nawala nga gitawag prodigal son nga miadto sa laing lugar nagkusik-kusik sa iyang bahin di pangayo man niya iyang bahin unya sa diyang nagutma na siya mibalik na siya ngadto sa amahan. Basahon ko lang ang punto dinis 21 nga bersikulo sa Lucas ngadto sa 24 gikan sa 21 ngadto sa 24 sa kapitulo 15. Ang basta kay ang whole context nini mahitungod sa anak nga mausikon. Sa pagbalik niya ingon niya nga atong mabasa ug ang anak mingon kaniya, amahan nakasala ako batok sa langit og sa imong atubangan ug dili na ako takos pagatawgon pa nga imong anak himuan na lang ako nga usa sa imong mga sinuran mo ni pahayag sa anak sa diyang mibalik ngadto sa iyang amahan gikan sa iyang pagwaldas pag-usik-usik sa katigiyunan nga gibahin kaniya sa iyang amahan. Dayon gingon dinhi apan ang amahan mingon sa iyang mga ulipon dad-an ninyo dinhi sa madali ang labing mayong kupo ug kisulob kini kaniya og butangig singsing ang iyang kamot matud pa nini butangig singsing ang iyang kamot og sa patusi ang iyang mga tiil og dad-a dinhi ang natimbaka nga gipatambok og ihawa kini og mangaon kita og managsadya kay kining akong anak namatay na apan matud pa dinhi karon nabuhi siya pag-usab siya nawala na apan karon hingkaplagan siya og sila ning sugod sa pagsadya.
Mao ni gibuat-buatan og istorya ni Mitchell Bendilio nga nasayop daw ang implementation ni. Ngano tungod kay doon naman daw dinigisgutan nga mga kupo, dunay sapatos nga isapatos dito sa prodigal son, unya gitangagag kupo, unya gihawag baka. Pero ang punto ni nga gikuha sa among magtutudlo, ang singsing lang nga gisulob dito sa anak nga giingon nga pagpayag sa Biblia sa aman kay kining akong anak namatay na apan karon nabuhi siya pag-usap sa ato padunay pagbag-o siyang kaugalingon. Mo nang gisuloban og singsing ang iyang kamot. Mo ni gikuha sa among magtutudlo. Pero sa diyang gikontra sa pastor sa Sabadista, gusto niya nga i-implementanan nga naikupo, na sapatos, ug naihawat og baka. Di man ingon ni Ana, kasama nga gikuha tang ihimplo sa atong Ginoong Jesucristo didto sa Números 21:1 ngadto 9. Pero pag abot sa iyang pagkakatumanan, dili ang whole context mo gipahinabo sa atong Ginoong Jesucristo. Tanawa ra. Na mo ginamong giingon na kung napaka Pastor Bendilio sa panahon ni Kristo, una nga imong gisaway o gikomentaryohan ang atong Ginoong Jesucristo. Kaya di man, mauna ang imong pangitaon yun. Manang sa dapit sa among magtutudlo, maura na ang gi-explain ni Master Dere Kanamo. Pero kung yung pangitaon, muna among giingon. Dili man kaming maugod ang iglesia nga ihawan ni baka. Nga tubag naman na namo ng kupo o kanang sapatos. Ikaduha, sa example nga atong gihimo sa pagpahayag ni Moises sa Números, wa gid mag-ingon si Moises nga kini ra bang akong gisulat, kuhaon kini sa atong Ginoong Jesucristo. Sa samang pagkaagi nga kining Lucas, wa pud niing nga sa pagpahayag nga kini pag-abot unya sa Espiritu Santo, iya pud ning kuhaon. Pero nganong balido pod nga kuhaon ni og kutloon ni sa Espiritu Santo. Tungod kay ang Espiritu Santo magasulti man sa mga butang nga gisulti sa atong Ginoong Jesucristo. So balido siya ngayon ang kutloon, pero ang pagkutlo sa Lucas 15:11-24, ang singsing isip kabag-uhan nga gisuot ngadto sa anak nga giingon sa Biblia sa sambingay nga namatay na apan nabuhi, mao na ang pagpabalik niya mga mahal nga tigpaminaw. Karon ngano sa pagtulunan sa PBCM do na may singsing para sa kabaguhan. Tungod kay kung dili pakakaabot sa pagtulunan sa PBC mga mahal nga tigpaminaw gikan pa ka sa nagkalanglaing relihiyon nga gitawag po na sila mga spiritual division, doon na po sila pagpaygayon og mga pagpaningsi. Gani doon na po sila gitawag po og mga anting-anting Brad Cesar. Pero kanang mga singsing og giingon nga mga anting-anting nga naa sa ubang pagtulunan nga wala pagyud sa kamatuoran, ditagna sa Biblia kana nga kana pagakuhaon sa Ginoo. Hasa mabasa sa Biblia, Brad Cesar? Aniya? Wa tani mabasahin ni Mr. Bendilio. Pasaha ang Isaya sa iyang kapitulo 3, versikulo 18 ngadto sa 21 ingon niyang payag sa Biblia. Niadtong adlaw pagakuhaon sa Ginoo ang katahom sa bukala sa ilang mga tiil og ang mga pandong og ang pikas nga mga bulan-bulan, ang mga arios, o ang mga pulseras, o ang mga bufanda, ang mga kalo, nga panapton, o ang ligas, o ang mga laso sa ulo, o ang mga kahon-kahon sa pahumot, o mga anting-anting, ang mga singsing, o ang mga pahiyas sa ilong. Mao kini ang atong nabasa bradone nga kuha na kini sa Dios kining mga anting-anting kay naa man po'y mga pagtulunan pod nga naa kunoy mga anting-anting sila pero samala sa Biblia kana gipuhas na kana sa Dios sumala sa atong nabasa. So pagakuhaon day kini mga mahal nga tigpaminaw, kaning giingon nga dunay mga singsing apil na ang gisgutan nga mga anting-anting. Kung basahon ta kini sa Biblia ang gitawag The New American Bible Revised Edition, balikan ko pagbasa ang gibasa sa kaubang ministro Brad Cesar Patio, ang Isaiah chapter 3 verse 18 up to ang akong pagbasa sa 21. Ito ipakita sa kamera ang atong Biblia, The New American Bible Revised Edition. Gingon. On that day, the Lord will do away with the finery of the anklets, sunburst and crescents, the pendants, bracelets, and veils, the headdresses, the bangles, cinctures, perfume, boxes, and amulets, the signet rings, and the nose rings.
sa gibasa ta sa maong bersyon sa Biblia, ang gisgutan nini nga singsing nga pagakwaon gitagna nga pagakwaon kini sa Dios mga nga tigpaminaw gingon kanag signet rings. Unya kadtong gingon nga mga anting-anting gingon kanag amulets and amulets. Ang anting-anting gitawag amulets, ang amulets anting-anting. Ang singsing gitawag o signet rings, mga mahal nga tigpaminaw. Tumananta nga mo na pagakwaon mga mahal nga tigpaminaw. Nga naman, tungod kay gi-explicar sa panahon sa atong Ginoong si Kristo, Brad Rumi, nga kung ang tao nga gustong mahisakop diya kang Kristo, kinahanglan na siya giingon nga pagbiya sa iyang mga butang sumala sa nakasulat sa Biblia. Kay kung dili ka mo, di nimo biyaan ang maong mga butang, o dili ka mubiya sa tanang butang nga gimong gihuptan, dili ka man mahimong tinun-an sa panahon sa atong Ginoong Hesus. Kuhaan to ning example. Naba sa Biblia, Brad Rumi, nga nagpahayag ang atong Ginoong Hesus nga kung dili ka mubiya sa mga butang nga imong gihuptan, dili ka mahimong tinun-an sa atong Ginoong Hesus. Is it example sa iyang kapanahonan, Brad Rumi? O aduna gyud kana Brad Rone. Ato lang pagabasahon kining nakasulat sa Lucas sa iyang kapitulo 14 sa iyang bersikulo 33. Nagaingon, busa bisan kinsa kaninyo nga dili mubiya sa tanan nga iyang ginahuptan, dili siya mahimo nga akong tinun-an. Busa sa pagpayag sa atong Ginoong Kristo mga mahal nga mga tigpaminaw nga dili daw mahimo nga mga tinun-an ni Kristo si bisan kinsa nga dili mobiya sa tanan nga iyang ginahuptan. May ginahuptan nga mga butang nga kung dili ka nimo na i-surrender, dili nimo na biyaan sa kapanahonan sa atong Ginoong Kristo, dili ka mahimong iyang tinun-an. Nga naman, tungod kay gipahayag sa Biblia nga pagkanaa ka na sa kamatuoran, example sa panahon sa atong Ginoong Kristo, doon nay pagbag-o sa mga butang sumala sa pagpahayag sa Biblia, Brad Cesar. Asa kini nato mabasa? Oo, nagyoy pagbago sa tanang mga butang. Sumala sa pinadayag kapitulo 21 bersikulo 5 ngadto sa 6. O ka naglingkod sa trono mingon, tanawa ginabag-o ko ang tanang mga butang. Usab mingon siya, isulat mo kini kay kining mga pulong nga kasaligan ug matuod. Og siya mingon kanako, natapos na ako mang alpha ug ang omega, ang sinugdan ug ang katapusan. Kaniya nga gihaw ihatag ko ang tubig nga walay bayad gikan sa tuburan sa tubig sa kinabuhi. So dunay pagbag-o sumala sa atong nabasa sa Biblia, Brad Ronnie. Busa sa dapit sa Espiritu Santo sa mga mahal nga tigpabinaduna usay amo gipahigayon nga mga kalikunan isip kabag-uhan sa tao nga mao nang singsing. Sa panahon sa atong Ginoong Kristo, matud pa dili ka mahimong tinun-an ug dili nimo biyaan og ang imong tanan nga ginahuptan kay matud pa duna di ay ginabag-o ang tanang butang sa to pabag-uhon ba. Kung mag-surrender ka, bag-uhon na siya. Buti pasabot ka magbalik ra gyapon ka ng mga butang na imong gisurrender dito sa kamaturan kay bag-uhon ka na. Kinsa man o kanus-aman kini mabag-o mga mahal nga tigpaminog kinsa mo bag-o katong gingon sa size og siya ningon kanako natapos na ako maong alpha ug ang omega ang sinugdan ug ang katapusan kaniya nga giuhaw ihatag ko ang tubig nga walay bayad gikan sa tuburan sa tubig sa kinabuhi. Sa diyang bag-uhon ang tanang mga butang mga higalag mga kaigsunan dunay paghatag matud pa sa ginog tubig nga walay bayad gikan sa tuburan sa tubig sa kinabuhi. Nakinsa ang gipasabot nga tubig nga ihatag sa atong Ginoong Kristo nga sa diyang mahatag ang maong tubig mga mahal nga tigpaminaw dunay pagbag-o sa mga butang. Sa Biblia ang tubag dinhi mao kini ang Espiritu Santo. Tungod kay ang Espiritu Santo sumala sa Biblia nagsimbolo kinig tubig. Mao kining ihatag. Busa kung dawaton kini sa mga tao ang Espiritu Santo nga ginyog tubig, diha dayon ang pagbag-o sa mga butang. Sa Biblia gipiho bagyod mga mahal nga tigpaminaw nga ang Espiritu Santo ingon nga ipadawat ingon nga tubig kini nagsimbolo tubig. Ang usa ka Biblia nga gitawag the message. Ani ko mabasa sa Ephesians chapter 5 verse 18 gingon sa pagpayag dinhi sa payag ni Pablo. Don't drink too much wine that cheapens your life. Drink the Spirit of God. Dili kuno magpalabi o inom sa bino nga makapamubo sa kinabuhi sa tao, hinunua inna ang Espiritu sa Dios. Kinsa ang Espiritu sa Dios nga gingog ipainom? Sa to pa nagsimbolog tubig. Mo maning sa 3:16 sa Mateo.
sa diyang gibautismuhan ang atong Ginoong Kristo, mikunsad ang Espiritu sa Dios ingon sa dagway nga salampati. Kinsa kining Espiritu sa Dios nga mikunsad ingon sa dagway sa salampati nasa Lucas 3:21 ug 22, mao kadtong Espiritu Santo, mga mahal nga tigpaminaw. Busa ang gingon nga gihatag sa atong Ginoong Hesukristo ang tubig nga gibasa sa kaubang ministro sa Pinadayag Kapitulo 21, 5 ug 6, mao diay ang Espiritu Santo nga sa pag-abot unya ni anak kung dawaton nato kanang Espiritu Santo naa ang pagbag-o sa mga butang. Mao nang sa dapit sa katumanan sa Espiritu Santo, Brother Cesar, nga mao atong magtutudlo, mas dunay atong mga butang isip, kalig-unan, ilhanan para sa kabag-uhan, mauna ang sing-sing. Busa na saipan ka na sa pastor sa Sabadista, mga mahal nga tigpaminaw, ang pagtaak sa doktrina nga ang may katungod unta nga mo explain kami lang nga mga ministro sa pagtulunan sa PBC. Karon, kung gayon sa Biblia nga kadtong sa 3:18-21 sa Biblia, the New American Bible Revised Edition nga dunay amulets o kitong giingon dayon nga signet ring nga pagakuhan pero mabalik ra pod kay bag-uhon ka na pag makaabot ka sa kamatuoran diya sa Espiritu Santo. Giingon pod kini sa Biblia nga kining amulet mao kini ang giingon nga batong puti o white stone. Sumala natong mabasa dinhi lang gyapon sa maong Biblia, the New American Bible Revised Edition. Ano ko mabasa sa Revelation chapter 2 verse 17. Ingon ini ang atong mabasa, mga higala ug mga kaigsunan, inyong paminawan. Ingon niya, whoever has ears ought to hear what the Spirit says to the churches. To the victor I shall give some of the hidden manna. I shall also give a white amulet upon which is inscribed a new name which no one knows except the one who receives it. Busa kung doon na may pagkuha sa gingog amulets, mga mahal nga tigpaminaw, nga gitagna sa daang tugon sa gibasa sa Isaiah 3:18-21. Aduna na po diay paghatag o gitawag new amulets, mga mahal nga tigpaminaw. Kinsa kini? O unsa kini new amulets sumalat sa pagpahayag sa Biblia, Brad Sisa, nga idawaton kini kay ihatag na pud kini ngadto sa tao ug dawaton kini sa tao tungod kay mao kini siya ang usa nga ilanan sa kabaguhan sa tao nga nangalagad sa kamaturan. Kinsa o unsa kining white amulet? Gitugaan gyapon sa Biblia, Bardoni. Sumala sa Pinadayag 2:17, ipakita kana diri ang adunay igdulongog kinanglan magpatalingog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Ang mga madaugon pagkatagan ko sa mana nga tinaguan o pagkatagan ko siya usa ka gamayng bato nga puti nga sinulatan usa ka bag-ong ngalan nga dili masabot ti bisan kinsa gawas kaniya nga maoy magadawat ini. So gitugan sa Biblia nga ang dawaton nga kabag-uhan ni atong kapanahonan karon Katong gingog amulet mao ang nga gipakita sa imong basa na batong puti na baha na ang tao. Batong puti di ay mga mahal nga tigpaminaw ang giingon nga amulet kung sa Cebuano pa dito sa Isaias, anting-anting. Busa sa kabaguhan sa tao kung doon na may pagdawat na po kay baguhon ang tanang butang, ang anting-anting, mga mahal nga tigpaminaw diri kanamo nga mga katawan sa BBC, ingon nga among anting-anting o amulet mao ang batong nga puti nga kana referado nga titulo sa Espiritu Santo. Ngano man, Brad Rumi, ngano mang mapiho na to nga ang 2:17 sa Pinadayag nga ihatag ang batong puti, white amulet or anting-anting, kinigyoy para sa Espiritu Santo. Ang ato bang Ginoong Jesucristo doon na siya titulo po nga pagkabato, Brad Rumi, sumala sa Biblia, kung saan matanga sa pagkabato. Bato ka na sa pamagang. Ato lang pagkakasahon, Brad Romy, kanin nakasulat sa Episo sa iyang Kapitulo 2, versikulo 20, nag-ingon. Kamu mga tinukod, ibabaw sa patukuranan, nga mao ang mga apostoles o mga propita, nga niini si Jesucristo, mao ang uluhang bato sa pamagang. Busa, si Kristo, mga mahal nga tigpaminaw, bato sa pamagkang. Busa, dili siya mulugar nga mo'y tag-iya niya ng batong puti or white amulet sa 2:17 sa Pinadayag. Pero basin mingon sila, Brad Cesar, basin si Hiuba o ang amahan mo'y tag-iya na, tinuod ba po? Nga ang amahan doon ay titulo, pero ang titulo ba sa
Amahan Brad Cesar, sumala sa Biblia, batong puti ba? Dunay kalainan. Ang titulo ni Kristo, batos pamagang, ang amahan, doon na gapoy titulo, gitawag gapon kan og bato. Sumala sa Salmo, Kapitulo 18, versikulo 2, gingon, si Jehova mao ang akong bato, og akong kuta, og akong maluluwa. So dunay kalainan, si Jehova, dunay titulo nga bato, si Kristo doon na gapoy titulo, gitawag sa bato sa pamagang. Ang Espiritu Santo doon na gapoy titulo, gitawag sa batong puti. Sumala sa atong nabasa sa Biblia. Busa matinaw kayo mga mahal nga tigpaminaw, nga sa dapit sa amo ang pagpanubag, sa gisupak sa pastor sa Sabadista, ang gikuha sa among magtutudlo nga nakasulat sa Biblia, nasaypan niya ang paghubad-hubad o paghatag o explanation nga wala magkadimao mga mahal nga tigpaminaw. Busa sa dapit sa PBCM, iyon nga ang singsing, gibayaran man to na namo, pero ang abot niya na nga kantidad nga gibayad namo sa singsing, mao na pod kana ang gamiton sa pagpahimo og singsing para na pod sa mga membro nga gusto magpasakop sa PBCM. Dili kay ang kwarta nga nabayad na aron nga likomon o tigomon para isweldo kanamo nga mga ministro sa pagtulungan sa PBCM. Tinuod ka na, Brother Ronnie, kay ang tanang mga butang nining kalibutan na pulos kana nimo paliton. Busa, kanang singsing, nga doon na gyapoy atong mga paghatag, paghalad, mao gapon kana sama sa imong giingon nga mo kanay gamiton sa pagpahimo gapon kay ang mga membro kanunay naa mag-abot-abot siyempre magbuhat gyud og singsing kay para do na say isulob ngadto sa mga membro sa pagtulunan sa PBC. Busa, Brad Cesar, Brad Rumi, manghinaot kita nga nasabtan nila ang mga kamaturan nga atong gisaysay nini karong panahon na. Sundi lang gyapon ninyo kami sa sunod nga mga Domingo kay padayon gyapon nato ang mga paghatod sa mga kamaturan nga mao'y magadala ngadto kanato sa kalawasan. Mabot naman ang oras, kami manamilit na kaninyo sa ngalan sa among magtutudlo, Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. o sa ngalan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, kini ang inyong igsoon, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami manamilit na kaninyo, ingon mausab sa kauban ng mga evangelista o ministro. Kinusab si Brother Romy Rama Camus. O kiniusab si Brother Cesar Pateo, magayon na lamang, daghang salamat sa iyong pagpaminaw o pagpatalinghog. Sundan lamang kami din sa DXQO TV5 sa oras sa alas 12 ngadto sa launa sa sama gapong adlaw Domingo.